Usa ka konsehal sa Tuburan, Basilan ug laing 5 kakaubanan ang samdan human giambush sa armadong grupo sa Akbar sa probinsya gyapon sa Basilan. Dugang detalye sa report ni Efren Mamak. Gilayong girescue sa Akbar Municipal Police Station sa Basilan ang unong ka mga sibilyan na samdan human giambush ang ilang gisakyan sa mga armadong grupo sa Sitio Lesem, Barangay Aper, Bato-Bato sa munisipyo sa Akbar, Basilan pasado alas 6 sa buntag. Ang mao mga biktima nga pulos magparyente ug usa kanila ang municipal councilor sa Tuburan, ang residente sa munisipyo sa Tuburan, Basilan. Gilayon kining gidala sa usa ka ospital sa Zamboanga City. Hinuon anana sila sa maayong kahimtang. Sumala sa kapulisan, padulong unta Akbar ang mga biktima sa diyang gipaarakan kini sa mga sospek. Nakabalos pa ang mga biktima sa pagpabuto hinungdan nga nanibat ang mga sospek. Matod sa Western Mindanao Command, rido kuno ang hinungdan sa pag-ambush. Di rido ito sir, wala itong involvement doon sa threat groups na kinokonfront ng ating security forces. Dugang sa West Mincom nga sa pagkakaron, walay namakwit ng mga kabanay gumikan sa insidente. Hugot sab nga seguridad ang gipatuman karon sa PNP ug AFP sa mong lugar, lakip mga silingan nga mga munisipyo sa Basilan. We will consider it also sir as a lawless incident because may mga may mga firearms, and then it can also affect doon sa mga neighboring localities areas. Ginasuwayan pa sa GMA Regional TV1 Mindanao kuhaan og pahayag ang mga biktima apan wala pa kini miluwat og pahayag. Ako si Efren Mamak para sa One Mindanao.